maggisa kong isda kay kanang ato ang iskabichihon. Muna siya. Hinani rin jud ang kuan kanang luto sa bukid kay wala man kay masyadong lamas. Karon kay nagbukal-bukal naman siya. And karon mga unami. Hapon guys. Turing ni magluto na pud tag panihapon. Maggisa kong isda kay kanang ato ang iskabichihon. Para panihapon ni siya guys. Sorry. Tapos maghiwa ko daan og lamas kay para sa to iskabichi. Ano siya? Kanang luya. Luya o kamatis. Kanang pinubrid agud na iskabichi, kanang pinukid lang ba siya. Itindi ra sa timpla, bahala gamay rag lamas sa timpla ra daugon. Ini siya. Maghulat na lang tag maluto ang ato ang isda. Karon kay brown ang atong isda. Ano siya? Kahoy ra jud amo ang sugnod. Kay luto naman atong isda, lunda na nato siya og ahos. Hinani ra jud ang kuan kanang luto sa bukid kay wala man kay masyadong lamas. Hinani na lang jud. Di ba ni parehag ka nang sa syudad ka, dali ra ka makapalit-palit sa daplin. Dara din, luya. Aray, gipiskan ko. Then pagkahuman sa luya guys, kamatis. Siya, humot na kayo siya guys. Humot ay sa kanan. Asa mahal. Kuna siya, lami kay sa tan-aon. Talagsa na kami kakaong isda sa bukid, guys. Ang bango-bango ng bulaklak. Then, pagkahuman, lundan na nato siya og kanang ketchup. Lami na kay tanaw na mo sa bichi.
Kato atong suka gamay. Gamay lang suka kay. Na siya. Oh. Bango na kay siya, bango. Ketchup! Hanta na tong suka sa tuba nga gamay. Kana. Dara. Then, paabuton lang nato na kuan. Murag mo, kuan na siya. Ang pasigaan. Singkot lagi po. Dahil yun, sana to gamay nga tubig eh. Para man sa mga bata nga, ganahan man sila sabaw-sabaw ba? Na. Dayon, asin o bitsin. Inanaon na pagluto nga. Dili kay kadako o gasto. Asinan na nimo gamay. Dayon, bitsin. Dayon. Dahil luto na. Ang among karon kay nagbukal-bukal naman siya. Then luto na din siya. Mga una ta. Karon mga unami.